Mga LGUs ang responsable sa pag-maintain sa mga century-old nga punuan sa akasya. DENR andam mutabang kanila. Pare, personal nga miduaw ug nangayo pasaylo sa batan-on nga iyang napakauawan. Mga illegal structure sa merkado sa Esquina, Banawa, gihawanan sa City Hall. Nagkadaghan ang minor de edad nga nalambigit sa krimen. Ug mga adlaw, himon ang pre-bidding conference alang sa security services sa Kapitolyo. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kanitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Huwebes petsab 10 sa buwan sa Hulyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Dugay na ugkat ang dakong punuan sa akasya nga natumba sa lungsod sa San Fernando kagahapon. Dagang nahasol ang mga residente Georgia sa Southern Cebu tungod sa maong hitabo. Gingong responsibilidad sa mga local government units ang pag-atiman sa mga kahoy, Glenn. Mipadayag og kaandam ang DENR 7 na muhatag og technical assistance kanila. Chinky Bargio, Sugin Limi. Suma sa gihimong ocular inspection sa Department of Environment and Natural Resources sa natumba nga century-old nga punuan sa akasya, nasuta nga wa kini tarong nga maintenance. Matud sa DENR, gipasagdan ang kahoy nga may gidakon nga 145 centimeters o gitas-on nga 15 meters. Matud ni Dr. Edilia Medo, wa kini insaktong trimming o pruning sud sa pilanak ka tuig. Tungod sa walay proper maintenance, mo ni siya ang nahitabo nung dunay mga cavities tapos na decade na gid ang maong acacia tree. Tungod sa hitabo, naglaraw ang DENR uban ang DPWH nga muhimo og assessment sa tanang century-old trees nga anaa sa mga national highways sa habagatang Sugbo. Lakip nila nga susihon ang mga punuan sa akasya nga anaa sa mga public plaza ug municipal park sa nagkalain-laing lungsod. Ang awhag gid nato sa local government units nato nga doon natin mga proper maintenance, no. Ang DENR willing mo provide og technical assistance sa pag-ensure nato nga properly maintain or dunay very silvicultural treatment ang kining mga kahoy nato nga nasa mga public places. Gipaybaw ni Liamedo nga duna pay 7 ka mga century-old trees diha sa National Road sa Naga City nga peligro nga matumba. I-turn over nga do sa Municipal Environmental Officer ang kahoy nga natumba kagahapon aron mapuslan pa kini. Jinky Bargio, News 5. Ang kakuwang sa ekipo mo'y usa sa hinungdan kung nganong nadugay ang clearing operation sa natumbang kahoy. Atong balikan ang nahitabo kagahapon. King Perez, Sugin Limi. Sobra sa 5 ka oras nga natanggong sa karsada ang mga motorista nga padung sa habagatang Sugbo ug paingon sa Metro Cebu tungod sa natumbang century-old tree sa may Sitio Crossing, Barangay Balod sa lungsod sa San Fernando. Luwas na sab ang driver ug pahinante sa truck de karga nga natumbahan sa maong punuan. Naila ng driver nga si Darwin Maldom, taga Binabag, Bugos City, ug ang pahinante nga si Benji Pobador. Pugong lang ka mobila, para hindi ko madayon nga nagbalay. Kuyawan ko kay pamilyado ko tanya. So gayon na ning ko ana, muna mga amping na ko punarbaho nga di ko madisgasya bro. Sama na atlan ko. Natumba sa bang poste sa kuryente nga mao'y usa sa mga hinungdan nga wa madali ang clearing operation. Sa tumasayran misalop na ang adlaw apan padayon gyapon ang clearing operations gipasabot sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa maong lungsod nga wa dayon la matubag ang maong suliran tungod sa kakuwang sa ekipo. Actually gyud San Fernando way ekipo nga pare sa ni. Boom Ukraine. Na-create na marong disaster mo ni ako i labi sa mayor na naginanglan kita ng ekipo.
Wa dayon masugdi ang clearing operation kay naglisod-ugsod ang mga clearing operation team. Nagtinabangay ang San Fernando Carcar City Disaster Team. Mga sakop sa DPWH ingon man ang usa ka cement company sa paglimpyo sa lugar. Gipasabot sa disaster management head nga ang natumbang punuan ilang girekomendar nga angay ng putlod kay gabok na. Mihuyang na sabang pundasyon niini tungod sa pag-uwan. Wa maputol ang maong mga kahoy alang sa road widening project tungod sa mando sa DNR. Doon na mo yung mga ruling sa tangang DNR in terms sa mga kahoy nga ambot nga nawa ni siya maputol nga part na ni ang San Fernando sa widening, no? Apil ni siya kay imagine makita na to siyang pundasyon, no? Nga wala na gyud sa yuta. Utap at topsoil na siya. So, tungod sa pagsahop sa adlaw kagahapon, nagkaanamog kadaghan ng mga natanggong nga mga pasahero ug motorista. Inay kay kuwang. Dali na ta kay ay sige na lang, bantahon na lang gyud kay saan nang niya naman ta dire. Dunay uban nga wa na gyud makapaabot. Lakaw kay sige man makasakay. Ora barele dumanog. Kar barele dumanog. Nakapatuyang sabog pamasahero ang mga habal-habal drivers. Dene nakatagaw tabang tas pasahero pero wala katabang kay kasamog-samog nas dan. Pagka alas 8:30 napikas na ang dakong punuan apan di pa kini kaigo aron makaagi ang mga sakyanan. Pasado alas 9 nakuha gikan sa truck ang natagak nga bahin sa punuan. Dali! Kami mo hektar ng operator sa crane sa mana. Hangtod nga nakabarog ang truck ug naablihan ang one lane diin nakaagi na ang mga sakyanan. Milana tugdulan 7 ka oras susa nakaagi ug balik ang mga sakyanan. Ug aron maakomodar ang tanan na po kasakyanan mataghabig ang gipaagi. King Perez, News 5. Subay sa maong balita, giawhag ni Provincial Disaster Risk Reduction and Management Head Baltasar Tribunalo Jr. ang DNR sa pagsusi sa mga kahimtang sa mga dagkong punuan nga kasagaran ana nahimutang sa habagatang Sugbo. Nasayod si Tribunalo nga huyang na ang pundasyon nga sa natumba nga kahoy subay sa pagtan-aw sa mga gamot niini ug posible ingon ani usab ang sitwasyon sa ubang kahoy sa maong dapit. Nakasabot sab si Tribunalo kung nganong wa dayon makuha ang natumbang kahoy gumikan sa kadako niini ug kuwang sab ang ekipo sa lungsod sa San Fernando. I'm protecting the environment myself, but tanawon mas may na isgutan, no? Kaya ang akong tanaw na i-prone siya or i-debate ang karsada or maghimo lain ang earth ball. I cannot imagine earth balling. That's a century-old tree, no? So that's i-discuss lang yun siya, no? Sa laing balita, mahitungod gihapon sa kahoy nakadawat na og sabpina ang buhatan sa Senro kabahin sa kaso nga gisangat nila batok sa unom ka mga personalidad sa WT Construction kinsa gitudlong responsable sa pagkahanaw sa 79 ka mga kahoy sa Maidan S. Osmeña ni atong buwan sa Marso. Matod sa tigpamaba sa DENR 7 nga nasukip sa maong sabpina mao ang pagpangayo nilag kopya sa CCTV footage nga mo'y magpamatuod nga ang WT Construction Guild mo'y miputol sa mga kahoy sa Central Island sa S. Osmeña. Niadtong Hulyo 6, mipada ang DNR og suwat hangyo sa buhatan ni Mayor Michael Rama, pinaagi ni Konsehal Dave Tumulak alang sa pagpagawa sa CCTV. Kay numduman nga niadtong Abril nangayo na sila og footage apan wa sila panumbalinga sa konsehal kay wa matud pay mando gikan sa korte. Kung makita na to sa pina giri kwarta so man naghimot ang request unya ang request na to atong copy furnish ang Office of the City Prosecutor. LTFRB 7 dili kumbinsido sa rason sa Valia Car Transit nga hinungdan sa pagkalimbuwad sa Ceres Bus dito sa Carmen. Dugang pakisusi ang ilang himuon aron matino kung duna bay sayop nga nahimo ang driver. Jinky Bargio, Sugin Limi.
Dili pa kumbinsido ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga ang kadangog sa DAN lakip na ang kadaot sa panahon niadtong Hunyo 22 mo'y hinungdan sa pagkalimbuwad sa series bus sa Barangay Dawis, lungsod sa Carmen. Matud sa hearing officer sa LTFRB nga si Attorney Edwin Antipuesto, human sa gipadayag sa Vallecar Transit sa hearing kagahapon, ila gihapon susihon ang uban pang posibleng hinungdan sa aksidente. Usa sa responsibility gyud sa kanang mga operator nga to see to it nga di po nila pasagdan tong mga nabiktima sa disgrasya. So that was also one of the things that they also submitted to us. Paabuton usab sa LTFRB ang mga dokumento nga magpamatuod nga bag-o ang ligid nga gigamit sa naaksidente nga series bus. And they also undertook nga they would submit anytime na katong documentation nga to show proof nga bago dito gitaod ng ligid. Maybe siguro submit sila siguro resibo and record ato. So ato sa nagipangayo. And then we are waiting i-substantiate nila ilang allegation kay Karong adlaw, ipadala sa LTFRB ang resulta sa hearing ngadto sa kauluhan alang sa hinanaling resolusyon sa kaso. Sa pagkakaron, suspended pa ang franchise sa usa ka bus sa Vallecar Transit. Jinky Bargio, News 5. Padayong giawhag sa LTFRB 7 ang tanang na nag-iya og trucks for hire nga kun mahimo mulukat nag prangkisa samtang wa pa mapupos ang usa ka buwan nga moratorium nga gitagana kanila sa gobyerno. Gipaybaw ni Attorney Edwin Antipuesto sa LTFRB nga kutob na lang karong Hulyo 28 ang lugway nga gihatag aron mahimong lehitimo ang pag-operate sa mga trucks for hire. Apan ang application alang sa provincial authority kutob lang sa Hunyo 21 aron duna pay panahon ang maong ahensya sa pag-evaluate sa tanang mi-apply og permit. Subay sa Joint Administrative Order sa DOTC, LTO ug LTFRB, ang madakpang illegal nga truck for hire pabayron og multa nga 200,000 pesos sugod karong Hulyo 28. Kibali, inong kuan nun ang maintenance. okay. Under na siya sa We hope nga kanang the concerned parties labi na katong na yung mga units nga nanggamitong gud og kanang mga truck for hire kanang mga kargamento dinki nga ilang i-take ang opportunity ang katong period nga gihatag sa board para pag legalize gid sa ilang mga ilang operation. Long-term ug low-interest loans nakatabang sa pagbangon sa mga resorts ug poultry industry sa isla sa Bantayan. Ang mga loan gitanyag sa mga government financial institutions. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gipadali sa mga financial institutions sa gobyerno ang pagpautang sa mga magpapatigayon nga naapektuhan sa bagyong Yolanda aron makabalik sila sa ilang operasyon. Usa sa labing apektado ang industriya sa turismo o poultry sa mga lungsod sa isla sa Bantayan. Suma sa Department of Trade and Industry Region 7, miabot og 71.2 million pesos na ang napahuwam sa gobyerno ngadto sa mga magpapatigayon. Sa 54 ka mga loan applicants, 41 pa lang ang naaprubahan alang sa pautang sa gobyerno. Gitanyag sa mga negosyante ang di mo minus 500,000 pesos ngadto sa 6 million pesos na loan. Ang ilang maavail mag-agad sa gidakon sa ilang negosyo. Most of the resorts ng construct na ang loan ubos og interest samtang dugay usab matapos ang bayranan niini. Sa mga naka-avail sa loan, 80% na ang naka-recover sa ilang mga negosyo. Ang mga resorts daling nakapabangon og balik ug inanay na usab nga nabalik ang poultry industry sa tulo ka malungsod sa isla sa Bantayan. Especially sa mga poultry businesses, slowly na sila in fact nag-reconstruct na sila sa ilang katong mga facilities no for the poultry farm. Ryan Sorote, News 5. Sa laing mga balita, gitinuod sa pare ang iyang saad ngadto sa Batanong Inahan nga personal nga magkikita kaniya alang sa pagpangayo og pasaylo. Human nasayod ang pare nga buot sa Batanon nga nagpabunyag ang personal nga pagpangayo og pasaylo, way langan nga miadto ang pare sa ilang panimalay. Jinky Bargio, Sugin Limi. Alas 7 kagabi, personal nga giduaw ni Father Romeo Obak ang 17 anyos nga inahan dinhi mismo sa ilang panimay sa Barangay Hagubyaw sa siyudad sa Mandaue. Matud sa Batanon, nahimong emosyonal ang ilang pag-atubangay kagabi sa pari. Human siya kasabi at tubangan siya mga bisita sa bunyag. Kuan sa pagsud pa lang niya daan, nigapos na siya niya nga siya sorry. Sa pagtahan jud din. Anang nakahilak sad ko niya kay naluoy ko ba sa katong iya mga bashers niya na. So
Niingon siya nga, sorry jud kay gang wala gito natuyo ba. Wa damhas sa batan-on nga tinud-on ni Father Romeo Ubak ang iyang hangyo nga gawas sa duha ka suwat nga nagpadayag sa pagbasol sa pagpangasaba kaniya, makikita sab kini kaniya. Natandog matod pa si Claire, lakip na ang iyang pamilya sa ilang nakita nga sinseridad sa pari. Kanang murag na relief na ko basta atong mga bati nga kuan, to yung gisulti kanang na clear na tanan gabi iba wala na pano dili ala na ko nagkuan naglagot sa katong mga words sa ilang gigamitin kanang okay na mi karon gabi nga nagstorya atubang sa akong magpapa niari gyud siya sa amo ba niari gyud siya ni effort gyud siya ari bisag gabi na niari sila aron sa pagpangayo gyud og personal o pasaylo gawas atong suwat nga iyang gipadala para sa akong anak. Kaganihang buntag, gitangtang na ang video nga gi-upload nga mo'y sinugdanan sa pagsaway sa publiko sa nabuhat sa pari. Apan iyang giklaro nga wa siya magmahay sa pag-upload ni ini tungod kay nakahatag kini og pagtulunan aron dili na kini mausab. Ilang awhag sa mga kritiko ni Father Obak, sa karon nga okay na mi kanang ihilom na sa dang issue ba para ma-peaceful na sa father kay o ano kanang nakita ko sa ni father gabi kay luoy kay kanang wala siya tarong tulog ba ay tungod sa nitabo sige lang siya kanang kuan daw hinulsol sa iyang katong nabuhat Katong mga wa kauyo ni father nya si father tawra man sad ato na lang siyang pasayloon kay na may Ginoo. Ang Ginoo na lay mahibaw sa tanan kung nakasala si father. Karon nga nagpinasaylo ay na ang duha ka mga habig panghinaot nila nga unta hunungon na sa mga netizens ang pag-post og dautan nga mga pulong sa social networking sites aron sa hingpit na nga matakupan kining maong issue. Jinky Bargio, News 5. Subay sa maong balita, human pasayloan ni Claire ang pari nga nagpakawaw kaniya tumong niya karon nga gukdo ng amahan sa iyang anak aron sila masuportaran. Arayan Sorote, Sugin Limi. Desididong gukdon sa pamilya sa 17 anyos nga inahan ang amahan sa iyang anak human kini pasaligi sa Commission on Human Rights nga tabangan sila aron masustintuhan ang bata. Butyag ni Claire nga gibiyaan siya sa 22 anyos niyang trato nga si Rio Hortelano dihang nahibawan kini nga nagsabak siya. Iyan na lang nasayran nga duna kini laing kapuyo. Nagsamok-samok pa kuno ang kapuyo sa amahan sa iyang anak hinungdan nga hapit siyang magpakamatay. Gusto lang ni Claire nga makapangayo og financial assistance alang sa iyang anak. Mao jud akong gikuan siya lang gid akong gikuan ba. Anda mo magkinihay? Oo, ako jud na siyang kuan og maayo. Kay para sa inyo. Giawag si Claire sa Women and Children Protection Desk 7 nga mudangop sa labing duon nilang police station aron makatabang sa pagpangita sa amahan sa iyang anak. Mahimong pasakan og kalapasan sa Republic Act 9262 kun Anti-Violence Against Women and Their Children Act gimanduan na sab sa WCPD 7 ang Basak Police Station sa Mandawi City Police din hasakop ang gipuy-an ni Claire sa pagsusi sa kaso. Andam mo sa makigalayon ang WCPD sa CHR aron madali ang pagpangita sa ex ni Claire. Luoy mo gud kanang labi na baby niya ngita ra niya siya ganang papa na niya balitan wala kay ikakuan niya. Luoy kayo ba mapangita niya siya. Sa kuan sa papa. Psychological abuse kay nganong di ka man psychological ay nagibiyaan man kuno ka nya ka sakit sa imong dughan sa imong pagunahon kada gabi So pwede na ikarga niya tanan diha. Kinahanglan pa. Ryan Sorote, News 5. Saka buot sa MCWD nga masugdan karong tuiga ang unang phase sa pagpatuman sa mandatory dislodging sa mga septic tanks sulod sa franchise area sa Water District. Ang lungsod sa Cordova ug Dakbayan sa Subo maulang ang adunay ordinansa nga nagmando sa regular nga pagpahabwa sa mga septic tanks. Giawhag sa General Manager sa MCWD ang uban nga Dakbayan ug kalungsuran nga maghimo sa susamang ordinansa aron maubos usab ang bayranan sa maong serbisyo. Matud ni Engineer Ernie Delco, ang mga tinubdan sa tubig sa MCWD kontaminado na sa hugaw sa tao gikan sa mga septic tanks. And although pa ka start gid sa atong septage dito because ganahan mo gud nga ma-appeal pud ang ubang LGUs para economy of scale mas daghan ang customers, mas gamay ang presyo. Ay mga threat of nitrate because of the fecal coliform and then mo infiltrate dito sa atong aquifer. We have to protect that kay kasagaran ra ba natong tubig gikan sa groundwater, so we have to protect that para they will pass the appropriate ordinance para makapil sila nini para madali porque problema kayo na to ang
drainage and sewage system nato. Human gideklara nga ang failure of bidding alang sa security services contract sa Kapitolyo sud na sa usa ka buwan ipahigayon ugma ang pre-bidding conference alang sa mga bidders. King Perez, Sugin Limi. I'm told that there may maybe 5 or 6 that have inquired as to the bidding. Hopefully we can get a good number of bidders. Mato di Provincial Administrator Attorney Mark Tolentino ang pangu sa Bids and Awards Committee nga dunay mga security agency nga may padangat silang interes sa pag-apil sa bidding sa security services contract tali sa Kapitolyo. Gani ugma himuon sa maong komitiba ang pre-bidding conference din pasabto ng mga prospective bidders sa kontrata. Gikumpirmar ni Tolentino nga dunay mga kausaban sa security services contract subay sa mando ni Governor Junjun Davide nga maghimo og revision sa kontrata. Sama na lang sa pagmeno sa tuig gikan sa duha ngadto sa usa ka tuig na lang. So prospective bidders can attend for purposes naman na of kanang clarification, discussion, so that it's clear to them maybe what are the parameters of the bid, what are the terms of the bid, yun na ba? Usa sa mga gipamahayag ni Davide atul sa iyang State of the Province address, mao nga nakat-o na kini sa mga suliran nga giatubang sa iyang administrasyon human sa failure of bidding sa security services contract sa miaging buwan. As we go through the pains of drastically enhancing our highly vulnerable procurement process, let me assure you that we are moving in the direction of transparency and will always welcome your continued vigilance in this most critical service. Way klarong tubag ang gihatag ni Tolentino dihang gipangutana kon mahimo pa bang moapil ang Black Pearl Security Agency sa bidding. I have to find out yet for tomorrow, pero pwede raman siguro. We'll see if they bought bids. Now we'll address that siguro kung nipalit sila bid, then wa sila nipalit og bid, then that means di sila interesado. King Perez, News 5. Ay milapa sa sidewalk, gipangguba sa probe team ang mga istruktura sa usa ka pribadong merkado sa may iskina Banawa. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Naukay kaganiyang buntag ang mga naninda dinhi sa pribadong merkado sa iskina Banawa ug Guadalupe dihang mipahigayon og clearing operation ang mga sakop sa Prevention Restoration Order Beautification Enhancement kon probe team. Wa makauyon mga manindahay sa kinalit nga operasyon sa probe team. Wala ko ilapti ang puso, nakuha lang dito ang mga billboards nga. Upos na kayo nga masangko ang tao. Gani nagistorya si RC og ang giingong tag-iya sa merkado sa telepono ug dinhi na sila nagklaruhay. Private kuno ang maong lugar. Wa man nato hilabti ang ilahang private property. Ang ato ang gikuha ang sa DPW ang sa sidewalk. So ni claim sila nga wa pa sila mabayri sa DPWH. Lahi na nga istorya. Gawas sa mga tindahan, hasta kining balay-balay sa giingong gipanagya sa MCWD ang tangtangon sa probe kay milapas kini sa 2 meter nga measurement alang sa sidewalk. Ang atong gikuha sa pagkakaroon ang kato lang usang mga movable stables nga any obstructions nga makaya ra nato. Unya katong mga concrete na nga 2-story clearing order na ang ato ang ipada before we will implement. Muang nyo tami mintras unta nga dili pa na maguba mamatinda-tinda tami ginagmay sa daplin ma'am. Ato usod sa sin. Mihangyo kini mga tendera nga di sila kuhaan og panginabuhian, mao nga gihatagan sila og tanyag ni Arce nga sa Ramos Public Market Maninda. Apan nagdumili ang maong mga tendera kay mingaw kuno ang dapit ug didto na sila gikan. Panawagan nila nga mabutangan og public market ang Barangay Guadalupe. Ang amog yung tangi pangayo nga butangan jud unta ni public market. Kay ngano kanang dako biya kay nig lugar ang Guadalupe nya wa may public market. Yung muadto pa ko dito, maghatod lang ko sa akong puhunan, malugi ra gihapon. Leslie Caminade Vistil, News 5. Ipasaka na sunod buwan sa lungsod sa Cordova ang sumbong batok sa duha ka shipping companies nga hinungdan sa pagkadaot sa ilang pagatpatan. Matud ni Mayor Adelino Sitoy na pakyas ang ilang negotiations uban sa To-Go Shipping ug Philippines Pan Asia Carrier Corporation. Ang duha ka shipping company mo ang tag-iya sa duha ka barko nga nagbangga sa Lawi Sledge hapit usa na ka tuig ang nakalabay. Nakamugna og oil spill ang panagbangga sa MV St. Thomas Aquinas ug ang MV Sulpicio Express 7 nga naanod ngadto sa pagatpatan sa kabaybayunan sa Cordova. Anytime, negotiate man, even in court, doon na may mediation process.
Itinanggi ng Development Academy of the Philippines. Pero dito ko niya, lumabas kasi sa report ng Commission on Audit. I think it's about time we showed people nga what we can do. Madaling pang tinggan sa manonood yung the usual kailangan. Pero I think we want to get out of poverty. Yung lupang tinatatayuan natin, yung tubig na nakapaligid sa atin, kung yan at yan lang yung titingnan, mayaman ang Pilipinas. Even kaalaman is wealth. Rather than aiming for the heart, can we not aim naman for the brain? Napapanood natin History Channel, Discovery, Nat Geo sa cable. Pero siguro dito posible ngayon ng tao manood sa TV5 na. Kahirapan, nariyan pa rin tayo. Saan tayo patutungo? Magbabago pa ba? Posible ba? Kaya, hatid ng News 5. Higit sa balita, karunungan. Kasabay ng pagsasara ng araw, ang pagbubukas ng inyong isipan, ang bagong puwersa ng impormasyon, karunungan, balita, opinyon ng News 5. Mga sablay na paniniwala, wawasakin ni Paolo Mediones sa demolition job. Bibigyan ni Cheryl Cosim ng mukha at perspektiba ang malalamig na istatistika. Numero, hatid ni Lourdes de Vera ang mga aral sa kasaysayan na hindi nyo natutunan sa eskwela. History with Lourdes. Dinggin ng kaso ng mga OFW na sumisigaw ng katarungan kasama si Attorney Teresa Licaros. Tayo at aalamin ni Paolo Mediones ang siyensya sa likod ng matinik na atleta. Astig, palalakasin pa gabi-gabi sa pagbabalita ng Pilipinas News at ng mga personalidad sa likod ng mga balita sa reaksyon. Sa gitna ng dilim, magliliwanag ang inyong kamalayan. Karunungan, balita, opinyon sa TV5. Nalandig sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang ex-convict na nailhang si Russell Humawas. Human po sila sa wa mailhing tao pasado alas 9 kagabi sa Barangay Suba, Basbas sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Hatod ni Tonton ang maguwang sa biktima nga nang himasa ang iyang manghod sa puso sa likod sa balay niini, dihang kalit lang gipusil og naigo sa lubot. Diin wa makalapos ang bala. Nagtuo ang maguwang nga giatngan daan ang iyang manghod sa wa mailhing mamumuno. Sumapa sa homicide section sa Lapu-Lapu City Police Office ang biktima na priso na kaniadto tungod sa kasong murder ug arson didto sa lungsod sa Buena Vista, Bohol. Kini mao'y gisusoy nila karon nga posibleng hinungdan sa pagpamusil. Mga jewelry stores ug pawn shop sa Sugbo giawhag sa pagmatngon batog sa pagpanglungkab. Mipahimangno usab ang kapulisan sa pag-report ngadto kanila niadtong mga kadudahang tao nga moabang sa mga panimay. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gimanduan sa Cebu City Intelligence Branch ang 11 ka mga police station sa Dakbayan sa hugot nga pagbantay sa mga pawn shop sa ilang lugar. Subay kini sa napakyas nga plano sa pagpanglungkab sa Acetylene Gang sa usa ka pawn shop sa Dakbayan sa Naga niadtong Martes. Matud sa kapulisan nga posible nga nangita og laing target ang grupo dinhi sa Dakbayan human napakyas ang ilang operasyon. Gipahugtan karon sa kapulisan ang pagmonitor sa mga gagmay nga mga paabangan nga balay dinhi sa syudad, hilabi na niadtong duol sa mga pawn shops o jewelry shops. Yung ato lang gibuhat is we should have a proactive measures, no? Dili lang yung na then reactive na inuunta. Awag sa kapulisan sa mga nagpaabang nga mo report sa kapulisan higayon nga dunay mga kadudahan nga mga moabang sa ilang balay. Angay usab nga magmatnon ang komunidad batok sa kadudahang nga lihok sa mga tao aron makatabang sa kapulisan. Alang sa mga pawn shops o jewelry shops nga di 24 oras ang bantay, awag sa kapulisan sa mga tag-iya niini ang pag-install og alarm o closed circuit television kon CCTV. Dunay kapin 200 ka mga pawn shops ang Dakbayan sa Sugbo. Wa pay labot ini ang gagmay nga mga jewelry shops. Matud sa kapulisan, gikan sa Luzon ang mga sakop sa notorious nga Acetylene Gang nga kanhi mga minero. Kana sila ang ilang mga previous trabaho is mining. Mo nang dali lagi sila maka-count dito sa ilaw paingon sa ilang gitarget. So that's how the operation goes to them. Ryan Sorote, News 5.
Gipangitaan karon og solusyon sa Cebu Anti-Drug Abuse Commission ang problema sa nagkadaghang kaso sa illegal nga drugas nga na-dismiss sa korte. Nasayran nga 90% sa mga gifile nga kaso na nga dismiss. Usa sa na-identify nga hinungdan maong kapakya sa pagsunod sa insakto nga pamaagi sa pag-secure sa mga ebidensya. King Perez, Suginlimi. Usa ka closed-door meeting gihimo sa mga sakop sa Cebu Anti-Drug Abuse Commission sa buhatan sa gobernador. Gituki sa panagtigom ang daghan nga dismissed drug cases sa korte. Matud sa Executive Director sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council Joey Herrera nga mausab ang Executive Director sa Anti-Drug Abuse Commission sagad sa mga kaso na dismiss tungod sa kapakya sa pagsubay sa insaktong pamaagi sa pag-secure sa mga ebidensya. Dismissal rate nga kanang seksyon na munay kasagaran rason nganong ma-dismiss ang kaso. Nabot ko mga 90% ko no. Remember, daghan kayong barangay officials nga hadlok mo witness sa inventory. Midugang si Herrera nga adunay mga witness nga mahadlok mo pirma sa inventory sa mga nasakmit nga drogas. Hinungdan nga ma-dismiss ang kaso. Nagplano ang sipadak nga mapahigayon og usa ka seminar aron masabtan sa mga testigos ang ilang papel sa pag-imbentaryo sa mga nasakmit nga ebidensya. Dili din na sila witness sa kanang nga na tinuod na nakuha din na nga gamot, dili. It's a witness lang sa inventory. Palawman usab nila ang pagtuon sa problema sa pagka-dismiss sa mga kaso batok sa gidiling drogas. Number one, we will kung ngano man jud ma-dismiss, tanaw na mo kung unsay mga rason ngadto bitaw kay naman na sa korte. After that, we will... King Perez, News 5. Hangtod karon nagpabilin nga dili luwas ang uban nga mga multi-story school building sa Dakbayan sa Sugbo. Susiho ni Vice Mayor Edgar Labella kundo na bay kwarta ang local school board alang sa pagbutang og mga emergency exits niini. Ang principal sa Pardo Elementary School si Roland Lerin nagplano sila nga himuon og extension ang usa sa ilang mga building aron kabutangan usab og emergency exit. Kaganiha giinaugurohan sa maong eskwelahan ang bagong 4-story building nga dunay 8 ka mga classrooms. Nana, both ends na unlike before nga ang 16 classrooms usa ra hagdanan. So pag additional na siya na nasa lang exit, so dili na kayo gyud hassle sa mga bata in case of emergency. Nasulbad lang mo ang emergency classes sa eskwelahan kay last year. Gilauman nga matapos na ang kontrobersiya sa Provincial Bids and Awards Committee sa pag-resign sa nangu niini. Hantod karon ang posisyon nagpabilin pang bakante. King Perez, Suginlimi. Actually, King, as I have stated in my letter resignation, I'm doing this as a sublime sacrifice. Alang kang Attorney Orvie Ortega, sakripisyo alang kaniya ang pagbiya isip sakop sa Provincial Bids and Awards Committee apan wala magpasabot nga sad-an siya sa mga pasangil batok kaniya. Matud ni Ortega ang pag-resign maong labing maayong mabuhat niya aron mawagtang ang mga kontrobersiya sa Bids and Awards Committee. Gipasanginlan si Ortega nga nakakwarta human giisip ang Black Pearl Security Agency nga winning bidder alang sa security services sa Kapitolyo ni adtong Hunyo. It is my fountain or sacred duty to protect the new bank and up to this point in time, nobody has proven or established that the bidding was rigged. Dili na usab mulingkod isip Executive Assistant o Acting Chief of Staff si Ortega sa buhatan sa gobernador ug nagpabilin ang ilang maayong nga relasyon sa gobernador. Way klaro ang tubag ni Ortega kun modayon kini sa pagkiha batok sa magsisibya og kolumnista nga si Bobby Nalzaro. Nonetheless, King, aside nga busy pa po ko diri, isip usab ka kanang Kristiyano ba, kining tanang nahitabo nako ako lang din kipakaisip nga pagsulay diri sa ako lang po ning ihangad sa kinatasan. Pagkakaron wa pay gi-appoint si Governor Davide kung kinsa ang ipuli kaniya nga mangu sa Bids and Awards Committee. Or they have to have it's a third ranking department official or something, so we still have to go through. SIGOV is the one who appoints the members, so we're going through we're still discussing it, and then we will just take it up with him. King Perez, News 5. Tungod sa nadiskubrihang hoarding sa bugas dito sa Luzon, gipamonitor sab sa mga nagkadaihang ahensya sa tunga-tungang Kabisayan
lakip nilang susiyon ang mga substandard nga construction materials. Ryan Sorote, Sugin Limi. Uban sa Criminal Investigation and Detection Group, National Food Authority ug National Bureau of Investigation, gipahugtan sa Police Region Office 7 ang pagmonitor sa posibleng hoarding sa mga NFA rice sa rehiyon. Gimanduan ang PRO7 Interior Secretary Marujas nga monitoron ang mga warehouse. Kasamtang tulo ka warehouse sa Bugas sa Bohol ug usa sa Mandawi City ang ilang gimonitor karon. Wa pa hinoy na dawat nga report ang kapulisan nga dunay mga nag-hoard og bugas. Na silang chinyek in Bohol and here in Cebu, number of warehouses, and so far wala pa naman silang nakikita o na-observe na katulad ng nakita nila dun sa Luzon. Mitataw sa bang NFA 7 nga way hoarding sa NFA rice nga ilang na monitor ang pagsusi sa hoarding subay sa mga diskubrihang warehouse sa Luzon. Gawa sa bugas, gipasalig-sab sa Department of Trade and Industry 7 nga way mga substandards nga mga construction materials ang gipamaligya sa rehiyon. Dugang sa DTI, doon na sila weekly monitoring aron pagsiguro nga nasubay sa accepted standards ang mga gipamaligya sa mga warehouse. We made sure na it was standard materials. Alam mo naman atong tiwasan sila, tagapan mo sila ka ng substandard. Mga hardware. Gipasalig-sab sa DTI nga way mga substandard construction materials ang naggamit sa rehabilitation efforts sa Northern Cebu. Ryan Sorote, News 5. Naangkon sa Sunmig Coffee Mixers ang titulo sa PLDT Home Telpat PBA Governors Cup kagabi human sa ilang 92-89 nga kadaugan batok sa Rain or Shine Elasto Painters atol sa deciding Game 5 sa finals dito sa Smart Araneta Coliseum. Tungod sa maong kadaugan, natuman sab sa Sunmig ang ilang tinguha nga mukulit og Grand Slam ang ikalimang PBA team nga nakahimo nini sud sa 39 ka tuig sa kaysaysayan sukad natukod ang maong liga. Nahimo sa Sunmig si Sunmig coach Tim Cone nga winningest coach sa PBA diin nakatigom siya 18 ka titulo. Siya sab ang bugtong PBA coach nga mi-score og Grand Slam sa duha ka lain-laing teams kay siya mao'y coach sa kanhi coach sa Alaska Milkmen nga naka Grand Slam niadtong 1996. Sunod buwan na ipahigayon ang ikapitong dance sport competition ingon man ang Cebu Open Dance Sport Championship. King Perez, Sugin Limi. Duha ka dagkong dance sport event sa dakbayan sa Sugbo ang ipahigayon sunod buwan. Kini ang gipahibaw ni Cebu City Sports Commission Head Ed Haico. Lakip ini ang Cebu Open Dance Sport Championship ug ang ikapitong dance sport sa Sugbo nga usa ka culminating activity alang sa mga gatusan nga kabus nga bata nga gitrain sa dance sport team sa Cebu City. There's a certain way Cebuanos will welcome guests, no? And that's what they feel. That they feel so welcome. That's why they themselves coined the competition as the friendliest in the world. Ang maong kompetisyon na dunay 25 ka categories nga salmutan sa giban-aban ng 500 ka mga atleta sama sa jive category. Hopefully one day soon we will have a 1 week long dance festival of all different kinds of dance to bring as many visitors to the Philippines as we can from all over. King Perez, News 5. Hapit na mahuman og paayo ang mga simbahan sa amihan ng Sugbo nga nagguba sa Baguio. Pinaagi sa Adapa Parish Program sa Archdiocese of Cebu. Ryan Sorote, Sugin Limi. 95% na nga nakarecover ang 23 ka mga parokya nga napektuhan sa bagyong Yolanda. Suma ni Father Charles Jaime, ang pangu sa Relief ug Rehabilitation Unit sa Archdiocese of Cebu nga nagmalampuson ang ilang Adopt a Parish program. Usa ka parokya sa Metro Cebu ang miangkon sa pagpaayos sa kasimbahan sa Northern Cebu nga naguba sa bagyo. Gawa sa pagpaayos sa mga simbahan, doon na usab sila'y gipatukod nga mga resilient houses o resilient communities. Kaabag nila sa proyekto ang local government unit sa lungsod sa San Remigio, Danbantayan ug Dakbayan sa Bugo. Ang mga LGU mao'y mihatag kanila sa mga relocation sites nga ilang gidevelop. Usa sa mga problema nga nasugatan sa Archdiocese mong pagmagahi sa ilang napili nga mga beneficiaries nga mobiya sa ilang naandang mga gipuy-an nga nahimutang sa mga danger zones. Diyo sila naman, hindi mamalihid kay bayad na may bahala pag mag-abot ang bisag asa. So, ako lang silang ilan, akong mga CEOs na, ay nagkumpesa.
willing to sign. Mikabat sa 10 million pesos ang hinabang og napatukod nga mga balay sa Archdiocese. Lain usab nga 58 million pesos ang ilaon niya mga dawat nga hinabang gikan sa ubang nasod pinaagi sa Caritas International. Sulod sa tulo ka tuig nga programa, plano nila nga makapatukod og 4,000 ka mga resilient houses nga magkantidad og 80,000 pesos matag usa. Per household is according to the NHA and the Sphere International, it's 63 square meters. Gawa sa Sugbo, tabanganan usab sa relief ug rehabilitation units sa Archdiocese ang laing 8 ka mga diocese sa Kabisayan nga naapektuhan sa bagyong Yolanda. Ryan Sorote, News 5. Human sa PBA gabi Georgia, ato na sangat nga ang World Cup no karong Lunes ba? Lunes. Unsang team man ka, Glenn? Ako gipili pero may the best team win. Yes, I hope so too. Ikaw na team nimo? Wala, Glenn. Pero if I have to choose, basta in Germany na lang ko. Ingon man si Diego na Germany na lang daw ko. Germany ba ito? Germany sa ka? Dili. Netherlands, why Netherlands? Mautad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!